Hi, mayang adlaw. Wibis karon adlaw nga January. Wibis karon adlaw nga January. Ngadto na sad mi kabulig. Madala lagi di maligo lagi. Kami padulong oh. Yun adi maklaro kay Foggy. Ban ako sa Vortex. Yun hatson. Ito'y padulong sa ubos. Bulig. Sa tadri sa dalan nga batuon. Bataan. Guba ang among liguanan bay, naguba tungod sa baha. Udit. Ah. Grabe ka. Grabe to nga baha ang nahitabo diri gyud. Mga higala. Kita ninyo na naguba ang liguanan namo. Muna ni siya karon sa una min sa gawit sada kay ni. Pero karon tanawa ug unsa ang epekto sa bagyong Udit. Makita na nato no. Grabe gid sa kamala. Og nga wala gyud. Naunsa. Grabe gyud ang epekto sa bagyong Udit. Wala guba ang among liguanan, naguba. Kita ninyo na, luag na kayo sa una di kinina ni kaluag karon. Pertiha. Muna ni karon, mura kini mo ligawanan. Guba gid siya. Uy. Ha. Oh, muna mo ligawanan sa una. Guba gid siya nga, guba. Naluag pero yuta ang niluag dili ang tubig. Oh, luwag na kayo. Napiran ni diri sa una, napiran. Diri may natulog sa una oh. Nya nato napir diri karon wala na napir. Muna yung magbidyohan sa una karon. Unsa? Nisulog na. Sa una ang linaw kayo karon sulog na. Naratong bato nga gitungtungan sa bata oh. Luwag kay eh. Ay! Hawan kay siya nga igala. Tataan niyo na. Manawang kalaganan.
Oh, ang ngabay. Ang ngabay. Ano na yan dagway oh. Oh.